Na maliit, mga kinamos, ulat. Idala na ako ang kardero. Ang kao na di ay kadiha. Anong ginamos niya eh? Naamad niya. Panabongan ko. Kagutom mo na bawa ng mantika. Sa una lang yung mga panahon, bawa mga mantika tuyo. Ilasan lang ko. Katong gahapon ba, katong na ay nagka-picture. Ako magdahong. Mga kanya ito. Kaingon ko sa ako kaugalingon. Maayo pa to. Mga tawhana kay maurag. Kuan tanawon, dili disente. Inahatag pa yung taon, tag 200 kay kapalit og tanduay daw kang wako kay sa datot. Kung ko ka nang naay mag-auto, mga datot ng tanong siguro, sa kabog kilang tanduay wa. Ako rin kung istorya, wala ko maingon. Mangayot ko na mag-picture. Hindi man, kung maingon, anak, maingon gani. Pila may bayad lain kung sa may bayran. Kanang magpa-picture, ikaw na, binayran di ay. O, papaliton ko rin magtanduay na, salamat. Pag wala ko, salamat. Mauna ko sa ako. Kung ano, akong ingon nga, mangayo ka na picture. Inuang na. Siwako lang kay mangayo man yun. Pero anang bata na. Paano, kwarta kay mudagan dahil sa computer. Pagka, may sudan. Pag walay sudan, palaban lola. Palaban. Balibad. Urot na itong gihatag wa. Ito si Maniki, ingon pa, wano wak manimu dalhasi, wako la, ingkog tulog, papagikan, kanya rato bumatak, mga alas 11. Siya pensionado. Pensionado. Pensionado kay ay iyag paabot ng ikobrahon niya pensyon. Ito pula na eh. Tubig ako wala. Lain na siya ba ang utog kay imo sugoon dili. Naapoy panahon sa dili ni sugoon mga puno ang balon. Magkabo ko la yung tetong na ang pango kanang kabo na wa sugoa. Gani. Malis ka ito putok ng ito. Tagko mo ang putok ka na. Dagan nagpa-picture sa mas kapalong la. Dagan ay. La, palit akong chicken jula. Ay. Dagan na ko gabi. Blinky. Blinky. Sumamilap lang. Dagan na. Maram kagikapoy la, wala kay tulog no. Oo, wala itulog. Nagkatulog mo kung mga sa oras na. Tulog na karon. Tulog kag tama na ron na. Gahapon nag last video dagan kay tao loy. Lagi. Dagan kay last page ilubog. Ilubog mo to sa orasan lubog. Gani ha. Aham do ilubog sa babaw. La, la. Gutom na nila ba? Pagbuhat kayo sa mahuman. Aman imong naong ko dito ang kamera. So, Karon na gani no. Ay magdagan ako. Doon naman na. Lain ko gusto palong. umano isa sikon tagani no. Kaya nung garam puro kayo masimod. Unya na nga no kita wa magkadaan mo kaong ganiya nga. Idala na ko ang buhat kanon. Tama na ako.
tayo wa kung napatay na ko di ka mukhaon kayo man ko. Isibak ko. Sumod lang angan man ka. Ug magbukat kita na sila. Utod dan imo kamot dan kita makaokan. Nakasabot ka wala yung namupalit ra ka chicken joy ug mahuman na ba? Oh, sakto daw biglang lang. Nagban ba sila papa? Uy, isa po. Nagban si papa sa... Isip po kay Katol. Lusas. Lubon. Diyan, ni uban ni Hatod. Ay, neto. Ayun, ni uban. Yo ano eh. Sabay silang tataan po. Kumachar! Nakatik-tik na humana jud ang ako grill sa balkon pancho na magbalkon. Tara. Gate na lang. Babay ulit. Wala dili na kang tingog na. Mayaw-yaw ni Wakula ba? Blinky. Blinky. Ay, ipagate na ni mo diretso la. Oh, isa ra day bayad. Labi na pupuntahan nila. Eh, Pupuntahan. ito putahan. Siguro, orang makasunod. Susunod na. Hindi makawatan ba? Asal ka ta. Sabi, nangawag dari kalinas na, no? Lagi na tinawag chicken sila, eh. Meron naman. Nakatik-tik, katong kang wako giingon gapon. Nalipay siya lagi chance siya og 100. Minsan maayo pa to siya la. Kaya sa ato mag-auto, anak siya. Kaya malipay mo na siya. Kaya mutakan mo lagi dahil na dito sa computer. Di pagbalik, urot pa na sila. Kaswa. Si Bali wala gusto sa iya ha. Kaya malipay makay. Ug dili na siya kon. Ayaw gani kay sugot gapon. Kaya mahadlok man. Hasta diya ko. Ibaligya itong butilya kay aron. Hindi mo na ang hangin. Dito sa Kagbulay. Kasakay anong koan. Namaligya ang butilya. Todo dito. Ingon doon siya sa kuha. Ingon ka. Dito lang. Balik ko gapon. Ingon ba asa ka. Kaya. Kamu po anak may magbutol. Anak lok so wag ka. Malita yung butilya. Mungin na. Basil lang kay ransuman si Wapog milyon. Lokaton ni mula. Bahala na siya. Punggutan siya dito. Kantiil. Na 50 pesos na. Malukat. Malukat. Ayun tayo pangayo kay 100,000. Tao na tulog. Kaya magkatao nga laagan. Sige paglaad-laad na. Naana na marong gibanto nga na ay magsakanaw ito pag mga bata kay pangawaan at kasing-kasing. Kaya ila ay kasing-kasing sa Amerika mga telephone yung bata. Mga kidney. Ibalik ko po sa una. Sinude na. Mahal ba ang kidney wa? Si Ifray, namuot kong Ifray sa una katong pagbantog anang mangindap ma. Sakay na sila sa pick-up. Iya kay amot wa man makabate tong driver pag ingon niya sa ito nga kanang ihunong kusog man ang pagpadagan do di nin lokso si Ifray hapit makpungas ng iyang naong kay nakabagno sa simento. Kay nahadlok na ingkugda sakay-sakay pa man ka Fray atong makakaila. Tulog sila. Yan ba? Ang baklaki na hospital niya si Fray pagpala.
Ayaw yang ikubok ka itong bata. Ang katong bata, wak pagrabihin. Duhara sila i-try. Na ikaw ay gid pag padugay-dugay uli wa. Gusto na magkasa-auto para kay auto na ayaw. Itong motor kay itong doon kay mulukyo naman sa kay di man sama ko sa ato. Ano mo ka na, gigigig ka ay. Ano? Damay naman itong botelya. So pagkaligid-ligid niyo itong botelya. May magkusog pa dagan. Pintaan mo ay nangigdap. Nga katik-tik, makurat ka among vlog. Nas na Malinaw mo. Amping mo ko na. Amping mo ka naman. Bye-bye.